Panaghiusa batok terorismo kini ang buot ipakita sa mga otoridad sa Davao City nga nagpahigayon og simulation exercises niadtong Sabado sa National Highway sa Barangay Binugaw, Turil, Davao City. Hostage taking ang senaryo sulod sa bus nga naapay mga terorista nga naay dalang improvised explosive device kon IED. Ang matag unit nagpakita sa ilang mga kapabilidad base sa ilang tagsa-tagsa ka mga expertise. Giapilan kini sa Task Force Davao, mga Elite Force sa DCPO, ang SWAT, City Mobile Force Company, 11th Mobile Force Battalion SWAT, Naval Special Operations Group, AFP Joint Special Operations Unit, PSSCC, City Forensic Unit, CDRRMO o CTTMO. Milungtad og 3 ka oras ay nahuman ang hostage taking kung asa napatay tanan sa mga otoridad ang mga terorista ug malampusong naluwas ang mga sakay sa bus. Tumong sa simulation exercise, mao ang pag-assess o pag-evaluate sa kalig-on sa interoperability preparedness pagbatok sa terorismo. Nanguna sa exercise sila TF Davao Commander Colonel Darren Comia, DCPO Director Police Colonel Alberto Lupas, PSSCC Chief Angel Sumagaysay. Nagmalampuso na aktibidad tungod sa suporta usab sa katawhan.